So mga higala, mga igsoon, kumusta? O, welcome nini atong programa mga igsoon. Kining giuluhan og inspired by the scripture. Therefore nga inspired kita nga mag-utingkay sa pulong sa Ginoo, no? So karon natay mga issue igsoon nga atong pagisgutan kay dili magud ni tiaw ng ilahang gihimo, no? Di naman ni sa practice kung dili kani tiro ano na gid ni kay sumala nila ang uban nag-angkon sila nga ang Katoliko maoy naas kamatuoran. Ang uban pod na apoy nag-angkon nga sila pod ang Seventh Day Adventist maoy naas kamatuoran. Unya ang gigamit nila kaning Mateo 28:19. So karon atong klarohon igsoon kung unsa ka tinuod ng ilang pamahayag, no? Nga ang una nga gibarugan sa mga RCC or kining mga Katoliko nga ang 70 ang ilaha nga grupo, ang ilang doktrina nga sila maoy kana ganing tinuod nga tinukod ni Kristo tungod kay ang ilahang founder si Apostol Pedro. Unya ang magtutukod si Kristo. Unya ang problema ra ba higala kay ang ilang basihanan kanila pong ilang mga referensya, no? Hindi pod na tao nakabahas sa Biblia. Dayon muna ilang baruganan. Ang ilang founder sa tinuan sa Katoliko si Apostol Pedro. Unya ang magtutukod sa iglesia si Kristo. So mura pog tinuod. Unya sa Seventh Day Adventist pod, kung imo pod na sila nga estudyohan ang ilang pamahayag, sila po'y tinuod nga iglesia o simbahan. Kay sumala nila kung di ka mutuman sa sugo ni Kristo, paano man ka mahimo nga tinuod nga iglesia o paano ka mahimo nga tinuod nga naa sa tinuod nga relihiyon o kontinuhan. Kaya ang ilang baruganan gigamit nila kining sa Mateo 28:19. Ugunya ang Mateo 28:19 di gihapon sa mapamatud-an nga sila tungod kay kung imong basahon ang balang kasulatan ang Mateo 28:19 manggod kana mo diya si Kristo gasugo siya sa iyang mga tinuan which is mga apostoles. Unya kung imong basahon sa una sa Book of Matthew chapter 28 sugod ta sa verse 6, ang gihimo dia is miyon si Kristo nga adto mo sa Galilea kay adto ta dito hiusa. Ug niya kana nga higayon si Kristo ang igsoon nabanhaw na siya gikan sa paglansang, no? So dihang panahon na nag-abot sila dito sa Galilea, ayan gitudlo. So dito ang mga apostoles, dito po si Ginoong Jesucristo. Gunya sa bersikulo 6 napulog usa ang kauban ni Kristo dito. Unya ang sugo ni Kristo sa bersikulo 19 sa Libros Mateo kapitulo 28 versikulo 19 na yun si Kristo nga busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og ako sumala sa versikulo 20 magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. So ang giyon diha si Kristo nagsugo. Unya siya mga sinugo niya magauban siya hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Now, maninindot igsoon nga to itigayon kay sa ilapod nga pagsabot aw sila ni siya. Kay sa Seventh Day Adventist sugo man. Unya ang Seventh Day Adventist nagtuo sila nga ang ilang gibarugan kanang napulo ka sugo, di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magsaksig bakak, di ka manapaw di mano sa nya hinumduman mo ang adlaw ipapahulay ka nagibalaan sa Dios. So karon ang kana igsuon kung imo nga studyhan sugo nya si Kristo nagsugo subot pasabot
o di ka motuman sa sugo ni Kristo, di ka matinod nga iglesia. So now karon, unsa man kining sugo ni Kristo sa mga apostoles? Kato ba nang napula ka sugo? Natubag dili. Ang sugo diya ni Kristo nga ubanan niya ang mga apostoles ug ang katong nagtuman sa iyang kabuton katong magsugo sa bautismo. Kay sumala pa igsoon diya sa mabasa sa Biblia nga ingon man si Kristo, busa panglakaw kamo. Magiskwit ang panglakaw, wala pa nay fulfilling diha or wala pa sila naghimog aksyon. Kaya doon may pagkuman. O yun si Kristo sa tibuok kanasuran, pagpasot tanang kaliwatan sa kalibutan, mao'y target sa ilang papaglakaw o himua silang mga tinunan. Pasabot ang tibuok kalibutan, wala gipili diha, himong tinunan. So unsa? Sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Aman, sa Anak o Espiritu Santo. So kanang nga sugo nahitungod sa bautismo, dili mahitungod sa adlang igpapahulay. Una kain ko nga kanang yahapon nga doktrina po saksak sinagol. O layo kay sa kamaturan. So mao ra ako ikomento sa no nga bantay-bantayan ni sila. Kay kung di po ka mauguting kay masalaag juga mga igala. So kana lang.